Usa ka lalaki ang patay humana lumos dihang mitabang sa pagluwas sa duha ka mga menor de edad kinsa hapit malumos sa dagat sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pinaspasay ang pag-rescue sa Iligan City DRRMO ug kapulisan sa usa ka lalaking nalumos sa usa ka beach resort sa barangay Santa Filomena sa Iligan City pasado alauna sa hapon niadtong adlaw Biyernes. Migula sa investigasyon nga gisuwayan matud pa niini og luwas ang duha ka mga menor de edad kinsa gitahong nadala sa mga dagkong balod. Ato ang victim is gitry niya og luwas, no, ang 8 ug 7-year-old na both male na minors. Nangaligo daw to sila, sir, no, kay again, no, nasuspend ang class, so basically walay klase, so ni take advantage na kung siguro sila sa time. So naligo sila dito at niya kay di ginato ko kay medyo na among gupod part diyan na anang ko kana na lugar na lalong. Hinoon dali nga naluwas ang duha ka mga menor de edad sa tabang sa ilang mga ginikanan ug laing mga beach goers. Apan patay na nga nakita, human ang halos 3 ka oras ang biktima nga igo lang unta mutabang aron ma-rescue ang duha ka mga bata. Sa karon, nauli na sa iyang kabanay sa barangay Digkilaan ang patayng lawas sa biktima. Samtang luwas na ang duha ka mga menor de edad. Dagay cases sa mo diri, sir, na mga lumos because ang mga ginikanan ginapasagdan to nila ilang mga anak. Especially yung kaning naay mga medyo kaning ang time is kining naay umaabot na mga kuan na bagyo. Ako si James Paulo Yap, Juan, Mindanao.